Maayong adlaw sa inyong tanan, nalipay mi kay nakauban mo sa amua today sa pagsimba, and sa mga parents and guardians no giaghat mo namo, giawhag mo namo nga tudluan ninyo inyong bata, inyong mga kaanakan sa pulong sa Ginoo, no, naami gi-prepare nga material, ginatawag nato kinig Kids Central Home Edition. No, if wala pa mo'y copy ani, maka-download mo sa copy, makita ninyo ang link sa description ani nga video. And sa ato ang regular nga prayer gathering, giawhag pud mo namo nga mag-participate mo every Wednesday ni siya at 7:30 p.m. And I hope nga ready na tatanan sa ato ang pagsimba karon nga adlaw. And atong awitan ang ato ang Ginoo sa ato ang awit sa mga pagdaig. No, ingon ang Salmo 149 verse 1, pag-awit kamog bag-ong awit ngadto sa Ginoo. Dayga sa diha sa tigom sa iyang katawhan nga nagtuman kaniya. So karon atong awitan ang atong Ginoo. Pag-ampog ito, bago ako sa
assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, and washed in His blood. Perfect submission, perfect delight, and visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy and whispers of love. This is my story, this is my song. I'm praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I am my Savior, I'm happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness and lost in His love. Your love. This is my story, this is my song. I'm praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior and all the day long. This is my story, and this is my song. I'm praising my Savior all the day long. And this is my story, this is my song. I'm praising my Savior and all the day long.
Mayong adlaw kaninyo mga kaigsunan, daghang salamat kay ang Dios maayo sa tuang kinabuhi. Kitagaan kita niya gininhawa, kusog, grasya, nga makanunayon kita nga magasimba kaniya ug magaalagad kaniya. Karong taknaa, ato ang simbahon ng Dios pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong ug ako naghinaot nga ang pulong sa Dios magahupay sa matag usa ka kasing-kasing, magadasig, magatudlo ka nato diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Magaampo kita. Kanimo o Dios among itugyan ni nga panimbahon, ikaw Ginoo ang amoang gialagaran gisimba. Tabangi kami nga kining pulong kamatuoran nga among madunggan karon. Magahatag kanamo o Dios og kaalam ilabi na sa amo ang kinabuhi nga Kristohanon samtang naapa kami nini sa kalibutan. Ginoong Dios, hinaot nga imong balaang espiritu nga magatabang kanamo sa pagsabot si moang pulong ug magagrasya kanamo sa pagkinabuhi nini nga uyon sa imong kabuton nga si Jesus makita gayud sa moang kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo amo Ginoo maluluwas. Amen. Ang ato ang teksto mga kaigsunan makita sa Mateo 23 versikulo 37. Dayon Mateo 24 versikulo 1 ngadto sa 3. Atong basahon ang pulong sa Dios. Sa verse 37, O Jerusalem, Jerusalem, nga nagpatay sa mga propeta o nagbato sa mga pinadala nganha kanimo. Sa makadaghan gipangandoy nako ang pagtigom unta sa imong mga anak sama sa hinigugma, himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili kamo. Tanawa, biyaan og mamingaw ang inyong balay. Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Hangtod nga moingon kamo, dalaygon ang miyani sa ngalan sa Ginoo. Unya si Jesus mibiya sa templo ug samtang naglakaw sa miduol kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Apan siya mitubag kanila, dili ba nakita maninyo kining tanan? Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga walay bato nga pinatong sa laing bato nga dili tumpagon. Samtang naglingkod siya didto sa bungtod sa Olibo, ang mga tinun-an miduol kaniya nga sila ra og mingon. Tug-ani kami kanus aman kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahunan. Ang titulo sa to ang wali karon, rason sa pagpangandam. Ako kang pangatanon igsoon, unsa may imong rason sa pagpangandam? Di ba? Importante gayud ang pagpangandam sa ato ang kinabuhi. Nganuman, kay wala man gyud ta masayod sa ugma. So kung ikaw ginikanan karon, imong andaman ang imuhang mga anak nga maabot ang panahon nga sila makaeskwela, muna nga naay mga pagtigom, adunay mga butang nga atong ginabuhat, pagpanarbaho kita maningkamot tungod kay mangandam kita sa maabot. Di ba? Kung ikaw estudyante, mangandam ka panahon sa exam. Di ba? Nakabalo ka nga importante gayud ang exam so muna nga imong pangandaman, magtuon ka, magbilar, kay nasayod ka nga adunay umaabot nga exam. No? Kung ikaw usa ka magnegosyo, mangandam ka,
sa imuhang negosyo nga panahon, for example, na pandemic crisis, kabalo ka unsaon pag-manage tungod kay na pangandaman. Apan, sa tinuod lang, dili tanan tao nangandam. Ang ilang panguna-huna nga, mabot ra gina, mamatay man ang tanan. Apan igsuon, alaot ang tao nga wala mangandam. Alaot ang tao nga nakinabuhi nga karon lang ug walay panglantaw sa ugma. Busa karong taknaa ato gayong susihon ng atong kasing-kasing, atong susihon ng atong kinabuhi. Isip usa ka Kristohanon nangandam ba ikaw sa pagbalik sa Dios? Nasayod kita nga ang Ginoo mo balik kayod. Nasayod kita nga ang Dios buhi ang iyang pulong, magpabilin hantod sa kahangturan, ug maabot gayud ang panahon nga ang iyang mga saad matuman. Busa isip, mga Kristohanon, mga sumusunod niya, importante ang pagpangandam. Muna karon ang bagong series no nga ato ang iwali sa mga Domingo. Mini-series ni siya nga mag-focus sa Matthew 24, chapter 24 and 25. Because kani siya manggod nagisgot sa pagbalik ni Jesus, the second coming of Christ. O nindot ni kini kay, di ba? Kinsa man ang dili excited sa pagbalik sa Ginoo. Di ba? Isip usa ka Kristohanon, nagdahom kita nga maabot gayong panahon nga diin ato ang makauban ang atong Ginoo ug maluluwas. So muna karon ang ato ang tagaag pagtagad. So madto na ta karon sa atong teksto, rason sa pagpangandam. Now ang verse 23 naghisgot no nga kani si Jesus muna ni siya ang iyang katapusang wali sa mga Hudiyo, sa mga tao nga iyang giwalihan for 33 years nasa sa templo. Matod pa sa mga scholars, Wednesday ni siya nga panahon o pagka-Biyernes ilansang na siya sa cross. So daghan siya gipangsulti, gipangmadlong niya ang mga Pariseo, mga scribes nga mga usa ilang mga binuhatan, no? Iyahang gipakita ang iyahang emosyon, ang iyahang kasuko sa ilahang ginabuhat. O nakita po nato diri nga si Jesus, no, iyan ang generalize Jerusalem, katawhan sa Jerusalem. Nakita nato diri ang iyang kasing-kasing, no, nga gusto niya nga iyahang tigumon ang mga katawhan nga sama sa mungaan sa iyang mga piso nga protektahan, panalipdan, luwason. Apan nakita nato nga ang rason is kaning mga tao nga iyang gusto kanang luwason sila nagdumili. Naay kasing-kasing unwillingness o nagdumili sila og walay pagtuo. Kanunay ang ilahang reject kaniya as Messiah nga pinadala sa Ginoo kanila aron sa pagluwas. Muni ang ato nasabtan tong Domingo no nga nakita nato ang ilang kasing-kasing no nakapundar sa mga butang nga kalibutanon. Sa mga butang ilang gihigugma kaysa sa Ginoo. Ang ilahang paminaw nila is they are secure, they are good enough, silang morality, silang binuhatan, silang race, and they felt secure. Nga wala na sila nang hinahanglan pa kang Jesus. Muna nga sa verse 38, ingon ni Jesus, nakahukom siya nga tanawa biyaan og mamingaw ang inyong balay.
ang balay nga gisgutan diri ni Jesus is ang templo, no? Ato ang nasabtan sa mga previous nga chapters nga ang templo gikonsidera ni Jesus nga ang iyang balay sa akong amahan. Apan kini nga time, iyang giingnan inyong balay. Unsa may but pasabot ana? But pasabot nga ang Ginoo, no? Nibiya na kanila. God is not there anymore sa temple. His glory departed, no? Ikabod ang meaning ana ang glory sa Ginoo ni pahawa o tungod kay ni pahawa man ang himaya sa Dios sa templo. Sa isunod may tawag mamingaw ang inyong balay. Ang but pasabot ana is ang pulong ana sa in English desolate, abandoned to ruin. No? Is what it means, abandoned to ruin. This place is in abandonment. God has left. It's cursed, devoted to ruination. So muni siya ang but pasabot aning mamingaw na ang inyong balay. So sa pag-pronounce ato ni Jesus sa mga Hudiyo, nadungog to siya sa mga disciples, nadungog to siya sa mga scribe and Pharisees, dili nila makomprehend kato nga deklarasyon. Ako nga explain unya nga kana siya nga klase nga declaration is beyond impossible nga mahitabo. Okay? Pero gisulti ni Jesus nga kaning inyong place will become desolate, will become ruined, o meaning kaning tanan matumpag o mahimong walay pulos nga lugar. No atong sabton nga ang himaya sa Dios naghulagway sa iyang pabor o panalangin, di ba? Kung naa ang Dios sa Israelites, kung imong imaginan sa Exodus, no, kato sa ilang pagpahawa gikan sa Ehipto, na sila sa kamingawan, naguban ang Ginoo kanila. Muna nga gi-provide lang gikinahanglan, gipanalipdan sila, no? Na ay presensya sa Dios nga gauban kanila. So na ang pabor, na ang grasya sa Dios, na ang kaluoy sa Dios kanila nagauban. Pero once gali mingon nga mibiya ang Dios. Unsa may but pasabot ana? Ang but pasabot ana, ang pagbiya sa Dios naghulagway sa tunglo, hukom, silot o kalaglagan. Mo kana ang pinaka-worst nga mahitabo sa tao or sa usa ka nasod nga mubiya ang Dios. Kay sigurado gayud ta nga kana nga lugar, kana nga place will be ruined. Okay? Matod pa dari sa Hebrews 10:31, no, nagisgot si ang magsusulat sa Hebrew sa katong mga tao nga nakabalunas kamatuoran, nakasabot na sa kamatuoran apan nagdumili gyapon sa pagtuo, pagsabmitar kang Hesus. Nagpadayon gyapon ang ilahang pagkawalay pagtuo. Nagwarn ang author, makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. Warning na siya. Dili lang na siya sa katong nga panahon, even karon nga mga Kristiyanon, we are warned that the worst thing that ma-happen sa usa ka tawo nga ma-fall siya under the wrath of God. Dili ang bankruptcy, dili ang COVID, dili ang sakit, dili ang pagbulag sa relasyon, dili ang uban pang mga panghitabo diri sa kalibutan. Ang pinaka-worst nga mahitabo sa tao is ang hukom sa Dios, ang makalilisang hukom sa Dios, ipahamtang kaniya. That's the worst. O wala na ilaing worst niya na. So, mga kaigsunan, as we are reminded once again, let us examine our heart. No, matod pa ni R.C. Sproul, no? God's
graciousness is not totally removed from any individual during this lifetime. In hell, it is. Samtang buhi pa ang tao, naapay grasya sa Dios, naapay panahon, naapay ginatawag nga kaluoy grasya, pabor sa Ginoo ang tawhana. Maski pag pait na yang kinabuhi, samtang buhi pa siya, God's grace is naapagyapon anang tawhana. God's graciousness, wala gi-remove. Pero in hell, it will be totally removed. Ang picture manggo diri sa destruction sa Jerusalem is just a glimpse of what will happen sa future ba. Sa kinabuhi sa tao nga kanunay mag-reject ang pagkawalay pagtuo, ang pagkinabuhi nga kanunay sa dautan, ang nagsalig silang kagalingon nga paningkamot, nagsalig silang kagalingon nga abilidad nga aron sila maluwas o walay paghigugma sa Dios, ang ila is ang paghigugma sa kalibutan. They are warned. And this is also reality for all of us. Hell is real. Ang impierno tinuod. Christ has been preaching hell so many times in the gospel. But as long as we are living here on earth, na ay chance, na pagyapon tay panahon nga gihatag sa Dios kanato to know Him and to repent from our sin and to believe in His only Son, the Lord Jesus Christ. Kay matod pa dari sa verse 23, kay sultian ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hantod mingon kamo dalaygon ang mayani sa ngalan sa Ginoo. This is declaration of Jesus sa iyang audience ato nga time, but He still gives them opportunity. Wala gi-close ni Jesus Christ ang door. The door is still open. The door is open for them to put their trust in Christ. The door is still open for them to believe in Him, to trust in Him. This is a reality for all of us. Now, isip mga Kristohanon, ato ang sabton nga kini no nga gisulti ni Jesus dili lang sa mga taong atong panahona. Gisulti usab ni Jesus para kanato karon nga kita nga mga Kristohanon, we are also agent of the gospel to bring people to Christ by preaching the gospel and commanding them to repent and believe in the Lord Jesus Christ. Dili ta dapat wadag paglaom no sa ato ang minahal sa kinabuhi nga wala pa diya sa Ginoo, atong kapikas ang atong mga parinti, because samtang buhi pa, the door is open. That's why we do not give up preaching the gospel, because God is living and God is able to save. God is merciful and gracious. Now, pagkahuman adtong sulti ni Jesus, paghuman siyang wali. Sa verse 24:1, klaro diri nga mibiya siya sa templo. O sa may pasabot aning pagbiya. Now there is an emphasis on the idea of verb that he was going away like one who did not mean to return. Bakay last na gyud, wala na may pagkahuman ani, wala na gyud nila nakita si Jesus nga nagwali sa templo. Of course,
Kuba naman, wala, dili na nila makita, mahagilap si Jesus. Kaya ang iyang focus, ani nga time, iyan ang mga disciples, ang mga tumutuo na. Okay, so verse 24b, verse 1b, og samtang nang lakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinunan, og ilang gitudlo kaniya ang bahin sa templo. Now, timani na dunggan to sa mga tinunan ang gisulti ni Jesus nga ang templo, no, ma-desolate, magunob, o kanang mahimong mawala. So, katong deklarasyon ni Jesus, wala to siya nawala sa nahuna sa mga disciples. Pag human ni Jesus og wali, klaro kayo nga mibiya siya sa templo og miadto sa Mount of Olives. And dito sa Mount of Olives, makita, no, tsada kayo ang view og makita gayod ang kanindot, ang kanabitong katsada sa templo, ang bahin sa templo og ang iyang design, structure, ang iyahang barog, ang iyahang nindot nga pormada, no, sa templo. O giingnan ni siya mga disciples, si Jesus, okay? Ilang gitudlo kaniya ang templo. Okay? So, ato sang hisgutan unsa ning temple, matod pa dari sa Britannica, the Herodian temple was again the center of Israelite life. Mo kani ang sentro sa ilahang pagkinabuhi. Okay? Mo kani ang ilahang ginatawag nga Malacanang, mo kani ang ilahang kanabitang White House. No, dari center of the Israelite life. And it was not only the focus of religious ritual, no? Dili lang sa kaning sentro, dili lang sa espirituhanon, maskin sa economic, maskin sa political, na diha sa templo. It was not only the focus of religious ritual, but also the repository of the Holy Scriptures, okay, and other national literature, and the meeting place of the Sanhedrin, the highest court of Jewish law during the Roman period. So, imagine nimo ang templo, murag ilang Malacanang, murag ilahang ginatawag nga Supreme Court, ilahang no, nakita na to na rin ang ilang meeting place. So, mga dagko nga mga posisyon sa government makita diha sa temple. Okay? So, muna, inana ka, importante kanila ang templo. Kung maguba ang templo, wasak ang ginatawag nga Jewish nga heritage ug maguba gayud, magunob gayud sila. No, this is a picture lang kung unsa ang templo, replika lang siya. Pero at least natay idea unsa ang templo. No, imagine nimo na 2,000 years ago makabuhat sila og inana nga klase nga architecture nga porma. Now, tagaan sa nato og para mas ma-appreciate nato unsa gining templo nga unsa katong gisulti ni Jesus nga magunob ang templo. Sa Jewish mindset, imposible. It's beyond their imagination nga kana mahitabo. Ngano man, kay matod pa dari no sa Wikipedia, napalaban ko sa Wikipedia para mas maklaraw gyud. No, ang Temple of the Mount or temple, the Herodian temple was to be 1,600 feet wide o 900 feet broad by 9 stories high. So, 9 stories. Kung imagine ni mo ning GCAF, nata sa second floor, na third floor. So, taas-taas yun. No? Ang wall, ani, o kabaga.
ang kabaga sa wall or sa pader pa lang, pader. 16 feet ang kabaga. 16 feet ang kabaga. So, ikaw na mag-imagine, unsa nang 16 feet. So, ako, 5 feet and 7 inches. So, kung 16 feet, ikapila. 1, 2. Murag ikakuan na ko, 16 feet, murag ikaduhag tunga. So, baga-baga gyud, no? Baga-baga. So, baga-baga ang wall o tanaw pa gyud nato no nga ang matag usa sa una walay simento, walay dili ni siya para dili ni hollow block. No? 16 feet ang kabaga o ang naib bato nga ilahang gigamit aron pagtukod kasa 100 tons ang pinakadako nga bato nga ilang gibutang ana nga templo. 100 tons. Measuring 44.6 feet o 11 feet by 16 feet. Ang weighing, so, and weighing approximately 567 to 600 tons. So, murag, di na ito ma-imagine, no? Pero ato, kana lang ta, kanang sulay na lang o pagunahuna. While most were in range of 2.5 to 3.5 by 15 feet. So, ang pinaka-basic nga stone nga gigamit or kanang average nga stone ang pagtukod sa templo. Imagine na nato 28 tons kada bato. 28 tons. So, kung kag 28 tons, ang isa ka tons is 1,000 kilogram. So, 28 tons. So, 28,000 kilogram. So, lisod mo na nga, kung sa kwan pa, in short, the temple is built to withstand forever. Okay? Ang templo natukod dili lang sa yang kanindot, but the structure itself is so strong nga dili gayud basta-basta maguba og silang pananaw dili gayud siya maguba tungod kay grabe kay stable ang templo. Grabe kalig-on ang templo, no? Pero matod pa ni Jesus sa verse 2. Apan siya mitubag kanila, dili ba nakita man ninyo kining tanan? So, di ba, nangutana yung mga disciples, Lord, tanawa ko sa kanindot ning templo, Lord. Tanawa ang mga bato, tanawa ang mga gipanggamit diha nga mga, di ba, mga butang. It's so wonderful. Grabe kayo ka marvelous. Grabe kayo ka sa mga adjective nga magamit na ka splendid nga klase nga structure. Ligon kayo. Apan ingon si Jesus, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga dinhi walay bato nga pinatong sa laing bato nga dili tumpagon. Specific na gyud si Jesus mingon nga kaning templo nga natukod kaning siya tanan nga pinato nga bato diri nga katong kadagko nga bato walay usa niadto nga dili matangtang. Kaning nga templo dili na gini siya may tsura o kaning nga templo will be in ruin. Dili gyapon nato na siya matugkad, no? Kay wala man ta kita gyud sa templo. Pero tagaan ta mo picture para at least kuan ta mo ma-illustrate nato gamay. For example lang, naay tao nga buot musulti lugar maingon ya kaning White House center ni sa US usa
pinakagamhanang nasod sa tibuok kalibutan na imusulti sa Amerikano. Ang White House maguba. Ang White House mawala. So kung imo nang isulti sa ka Amerikano, murag dili na nila ma-imagine tungod sa ilahang sa ilang capacity, sa ilahang ginatawag nga pagkabantugan. O aside pa na, ang White House manggod, kung naay buot mo conquer sa White House, okay, kung mato ang White House, 21-day advance tour notice, so 21 day, dayon kaning White House, bulletproof ang mga bintana. Kanya, kung makasulod pa niyo ka sa White House, na ay infrared sensors. Meaning, sa gawas na ay murag mo scan ang mga movement. Kung magunahon na ang guot mo conquer aning White House, na ay surface to air missiles. Okay? Kung na ay lugar ginatawag ng eroplano ibugsok, na ay missiles nga mutagbo o mubungkag anang eroplano, naapoy drone nga ginapalupad-lupad, o kanang fence, ang koral, murag paminong murag ordinary ramani nga koral, pero kuala sa nga klase ko, anti-vehicle, nga dili na siya matarog kung banggaan. O aside pa yun ana, napay mga sniper, o kawan pang mga tao, so meaning mo, agi ka sa butas ng karayom before nimo makangker ang White House. So kung ingon ka, imposible, beyond impossible to conquer this White House. So maupod kani ang pangunahuna sa mga Hudyo sa pag-ingon ni Jesus nga kaning templo mabungkag, dili nila matugkad tungod kay sa struktura kani templos Ginoo o the heart of Jerusalem na dari tanan. But Christ said, it will become desolate. Mabungkag, mahanaw na siya ang templo. Nganong gisulti man ni siya ni Jesus sa mga kaigsunan? This is a judgment of God to Jerusalem and to Jewish people. Si Martin Lloyd-Jones, no, nagsulti siya, anything that is become the object of our faith, worship, and adoration will be destroyed even though it happens to be the temple of God. Kaya nato nasabta niya, kaning Jewish or kaning mga Israelite, ang ilahang paglaom, ang ilahang security na ana sa temple, ang ilahang gisimba, mauna ang templo. Tama ra sila sa ginasulti sa profession that they believe in God, but in reality, their security is in the temple o tanan nilang ginabuhat na about na sa temple o na sila ginatawag nga false security. And their reliance is on the temple and their life revolves, it's all about the temple, not on God. So the temple now becomes their idol. The temple now becomes their God, not God Himself. Ang pangutana ani, unsa man karon ang imo ang gisaligan, nga ikaw nagunahuna nga ako, secure ko, okay kay ko, walay mahitabo ka nako, kay ako, no? Naasa sakto nga relihiyon, na ako, daghan kog connection, daghan kog mga amigo, daghan kog kaila, dako kog tinigom sa bangko, o kung saba ng false security diya, it will be ruined. Because kanang mga butanga or kanang mga narana sila sa kalibutan. They are not the strong foundation. Diba?
The strong foundation that our life should be founded is in Christ alone. Wala man kakabalo, unsay ugma, unsay may tabo sa ugma. Pero kung atong hope na butang sa mga butang outside kang Christ, matod pa dali, kung ang templo sa Ginoong, no, katong templo sa Jerusalem naguba nga grabe kaligon, unsa pa kana ang mga butang sa ato ang kinabuhi nga burag pamino nato secure ta. Dadto nakabutang ang ato ang paglaom. Dato nakabutang ang ato ang eternal security. It will be destroyed. Muna mga kaigsoonano, let us examine our heart. Nga dili itang parehas aning mga Hudiyo. Nga silang una-una, wala na mahitabo sila tungod kay sila Hudiyo, pinili sa Dios nya napay templo syaro dili gid mi daot tungod kay naami niini nga butang. Tanawa diri sa 1 John 2:16. Kaya ang tanan nga naa sa kalibutan, so unsa man ang naa sa kalibutan? Tanan. Unsa man ni mga pangibog sa unod, lust of the flesh, pangibog sa mata, mga material things, garbo sa kinabuhi, posisyon, mga titles, uban pa nga mga naa sa kalibutan, nga dili gikan samahan. Unsay may tabo? Og ang naa sa kalibutan, og pangibog niini. Okay, unsa man? Mahanaw, mawala, mahanaw. Apan siya nga nagtuman sa kabuton sa Dios, magpabilin hangtod sa kahangturan. Our security is in Christ alone. Dili sa relihiyon, dili tungod kay nata sa kamakop, na dili tungod kay ako born again ko, nako di agasimba, no. Dili sa religion, but in Christ alone. Put your trust in Christ alone. He is your secure foundation. Ibutang kaniya ang imong paglaom, ibutang kaniya ang imong kaugmaon, ibutang kaniya ang imong kaluwasan. Give up trusting yourself, give up trusting the things of this world. Kaya klaro ka diri, mahanaw ang tanan. Gisulti na ni Jesus, it will be destroyed. That's why, put your hope in Christ alone. No, ganahan ko ani nga kanta, kining Solid Rock, no, kang Edward Mote. Ingon siya diri, my hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ, the solid rock, I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. I hope nga kaninga kanta nag-remind ka nato that Christ alone is our hope. Christ alone is our solid foundation. Matod pa dari sa Roma 10:11, ang tanan nga nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Dili gayud maulawan kay ang Dios nga nagsaad. Matinud-anon ang Dios nga nagsaad, dili masayop. Ang Dios nga nagsaad, dili mausab. Gamhanan sa tanan, He is able to deliver. He is able to fulfill His plan, His promises. He is able to save. And all other things on this world,
will not be able to deliver, will not save us. Put your trust in Christ, my friend. Muna siya ang ako ang gi-embrace nga promise nga Lord, wala ko masayod sa ugma. Wala ko masayod unsay mahitabo. So maabot nga adlaw. For one thing nga ako nasayran, Lord, you are able to deliver. You are able to save. Daghan karon nga magsubo sa Amerika tungod kay ang President Donald Trump murag kapildihon. Kapildihon. Okay? Ang mga Christians kasagara murag ilang na butang no ang ilang security sa leader nga murag mo defend sila, leader nga murag mo dapig kanila nga mo uban kanila sa ilang pagtuo. Pero somehow nakita ta kapildihon na. Dagan na diskuray karon, dagan nagsubo. But one thing for sure, if they would trust their future in the Lord Jesus Christ, they will be comforted knowing that Jesus is faithful. Dili gayud maulawan. Ang tao nga nagsalig sa bang butang maulawan gayud apan ang tao nga nagsalig kang Kristo dili gayud maulawan. Matod Padrino na usa ka quote na ako ang nabasahan, trust in yourself and you are doomed to disappointment. Trust in your friends and they will die and leave you. Kay walay forever nga mga friends. Trust in money and you may have it taken from you. Trust in reputation, and some slanderous tongue be blasted. But trust in God, and you are never confounded in time or eternity. God will not disappoint. Kung daghan na kag disappointment sa kinabuhi, if you trust in Jesus Christ, wholly surrender your life to Him, and trusting His promises, trusting His plan, and you are bound to joy and peace. Balik ta sa Matthew 24. Sa diyan nadunggan to sa mga disciples ang prediction ni Jesus Christ sa paggunob sa templo. Ug nasayod kita nga after sa AD 70 40 years after to gisulti ni Jesus or kato nga prediction about sa destruction of Jerusalem, about sa destruction sa temple, natuman, na fulfill. Giguba sa Romano ang ilahang templo, ang Jerusalem, daghan ang mga Hudiyo nga matay, daghan ang nakabsan sa kinabuhi, and the prophecy is fulfilled specifically. Tumpak gayud. Pero sa diyang na dunggan to sa mga disciples ni Jesus nga prediction, dili nila na sila na curious sila ug nangutana sila. Tugani kami kano sa man kini mahitabo o unsa man ang halanan sa imong paghani o pagtapos sa kapanahonan. Ang umaabot nga message mutubag ani nga mga pangutana. Pero ang ato ang tagaag pagtagad karon. Kabalo man ta nga nasulti na ni Hesus sa iyang pulong na ay hukom sa maabot. Na ay kaduhang pagbalik. Pangutanong tiya karon, kumusta man ang imong pagpangandam? Ang pulong sa Dios sigurado gayud matuman. Busa kinahanglan kita mangandam igsoon. Kinahanglan kita mangandam.
Ako nga naghinaot nga kini nga pulong naghatag kanato og grasya nga mosalig sa Ginoo, mas mo pakigsandurot kaniya diya sa pagampo, pagbasa siyang pulong, ug mas malig-on ang atuang pagtuo kaniya. Pangandam igsoon, kay ang pulong sa Dios matuman gayud. Magampo ta. Daghang salamat Ginoo nining pulong ay mong gihatag kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kanimo ang tanan dungog ug himaya. Sa ngalan ni Kristo amo Ginoo maluluwas. Amen. Nag-ingon ang scripture, no, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. No, Buhat 20 verse 35. So karon atong iuli, no, atong ibalik kung unsa to ang iya sa Ginoo, no, ang atoang tithe, no, ang 10%, no, sa atong increase, sa atong income, and for the offering, no, nga atoang ihalad, na atong ihalad diha sa Ginoo. So makita ninyo diri sa screen, no, and ang ways kung unsa ninyo nga mahatag ang inyuhang tithes and offering. Salamat Ginoo sa imong paghatag sa amo og wisdom na ma-understand gid namo ang imuhang word karon nga day, and among giampo na amo gyud kaning makinabuhi, na makita gyud sa among kinabuhi nga nag-follow, nga nag-obey gyud mi diha kanimo. And amo Lord gi-entrust sa imuha ang among kinabuhi for this week and even for the rest of our lives, na dili gid kami mawala sa passing sa amo ang pagsunod dira kanimo. And Lord, we pray for grace and strength and favor gikan gid kanimo sa amo ang pagpadayon og puyo, Lord, sa amo ang kinabuhi. And ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyahang mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong mangluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang kahalangdon, gahom ug otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.